imong sangkap. Nagaimi sa kinabuhi. Salamat imong gipagawas. Gikan sa turil Ginoo. Kung makahimulos mi kanimo. Ikaw man among tanan sa tanan. Muni usab ni si mong bililhong dugo. Pagahimulosan namo Ginoo. Makasulod ka sa mong singkasi. Kabalay ka sa mong singkasi. Alanggol sa mong puyo. Salamat sa kigiyunan. Nakapildi karon Ginoo. O alang sa kapahimulos kanimo. Lord Jesus. Amen. Sa dita magsugod mga igsoon. Salamat kay sa Ginoo. Ang katong wa pa pud ka pamahaw, dulang mo diha kay urag sa pagkatinuod. Gamay ra gid mi kay Salisya. Busy kayo manang dugay ko kasulod. Gamay kayo mga igsoon, no? Kung kita nato mga igsoon at manunon pa gyud handol karon. No, mo nga kung mailhan ni ka tong pagkinabuhi, mutubo na tas kinabuhi, buliyok naman na siya. No, mo nga makadaig tas Ginoo na ning kagayunan. No nga mga kani upat ka lokal nimo, 5. Mabuhay Payaw, ICI, Milda, napay Galicia. O uban pang mga kaigsunan, mga dapit. Amen. Salamat sa Ginoo nga mamulong siya pag-usab nato. Nato sa pagtuon sa kinabuhi sa Juan. No nga sa mensahe 22. Amen. Katong naay pagtulunan na priyo ninyo. Mao ni ang atong uluhan. Ang gikinahanglan sa buta diha sa relihiyon. Ang igtanaw sa kinabuhi o ang pagatiman sa kinabuhi. No mo ni nga gikinahanglan gyud no nga sa buta diha sa relihiyon. No naginahanglan ta kinabuhi. Naginahanglan ta pagatiman sa kinabuhi. No mo ni nga makadaig ta sa Ginoo nga naginahanglan gyud ta kinabuhi mga igsoon. Kay og dili ta makabuhat na og dili makabuhat ang kinabuhi dinhi nato. Dili ta ka padayon, dili ta ka sugakon. Dili ta ka lahutay. Alang sa iglesia nung pagkinabuhi. No mao gini nga og makalahutay lang ta. Tagaan mo tag sweldo sa Ginoo. Ganti 1,000 ra dong sweldoha. No 1,000 years nga kalipayan. No ang kuan nato nga maatiman ta sa kinabuhi aron ta makalahutay mga igsoon. No nga ug moatras ta gansi na. Kay hapit na moabot ang panahon. Mao ni nga mobantin na ta. Mobantin lang kita diha sa kinabuhi mga igsoon. Ato ning dungan nagbasa mga igsoon ang kuan. Ang usa na siya ang uluhan. Diya maghisgot ta karon sa Juan 10. Makaikag kayo kining kapitulo 2 panasaypan kini sa pagsabot. Okay, sa pagkatinuod, sumpay kining kapitulo 2 sa kapitulo 9. Yatagan ta sa versikulo 21 nga makaamgod dinhi kay naamay pangutana nga makaabli ba ang demonyo sa mga mata sa buta. Na sentro kining duha ka kapitulo sa record sa hitabo sa taong gipanganak nga buta. Lalo ang una ning kapitulo sa dayag murag sayon ra kining sabton. Apan sa pagkatinuod dili di ay sayon sabton. Ipakita sa Ginoo kining sambingay bahin sa turil human gyud sa pag-ayo niya sa buta nga gihinginlan sa mga Hudyos sa sinaguga. Busa kining hitabua ang nahinabuan sa sambingay sa turil. No makita nato mga igsoon nga naipagutana diri makaabli ba ang demonyo sa mga mata sa buta. No mao ni nga sa pagtinuod ang relihiyon na nabutaan sa mga igsoon. No pero ang makaabli ani wa nay lain. Makabli ani sa mata sa mga buta mao ang Dios mga igsoon. No nagpakita kini nga sa sambingay gyud sa turil. Kay ang turil mao ni ang relihiyon, no? Mao ni ang kasuguan. Mao ni nga ang Ginoo mo ay makapahigawas nato gikan sa turil. No mao ni makita nato nga mga relihiyon na butaan gyud sila. No pero ang makapahigawas ani wa nay lain kundi mao si Jesus, mao si Kristo makapahigawas nato gikan sa reliyon o kasaguan. O mao ni ang turil bagay igsoon. Kanhi nagaposta sa turil, no? Nagaposta ora tagi kon ba? Gigapos kita. No ora day nakababag, nay nakasuklo nakakuha nato. Nakatabon, no? Pero salamat sa Ginoo nga ipahigawas kita sa Ginoo gikan sa turil. Siya gyud ang agianan. Siya ang pultahan mga igsoon. Amen.
Siya sa numeral 2. Basahan na siguro, ato lang siguro yung duwa nagbasa mga igsoon. Taas mo ni. Alang sa magtutuong nagawa sa kliyon. Alang ang turil, ang pultahan, ug ang sibsibanan sa mga karnero. Diskutahan nato karon ang kahulugan sa turil ning sa pingaya. Dili sayon ipatinaw ang turil. Basin doon na tayo na ibaluan bahin sa Biblia ug labi na gyud bahin sa mga ebanghelyo. Basin sukad sa pagkabata natimo, isuginlan ka na sa mga sugilanon sa mga ebanghelyo panahon sa Sunday School. Basin nagdaluwar man nga ni ka sa seminaryo, mangutana ko nimo unsa may pag-ila nimo sa turil, unsa may gitudlo kanimo bahin ini ang sikreto nga makasabot ka sa sikreto ning sumbingaya nagagad gyud kayo sa kahulugan sa turil. Amen. Mao ni nga masayod ta mga igsoon nga masayod gyud ta nga alang ang turil ug ang pultahan ug ang sibsibanan sa mga karnero. Mao ni nga salamat sa Ginoo nga bisan pa nga kanhin nata sa turil, no, pero ang tuyo sa Ginoo nga bisan nata sa turil dadon ta niya sa sibsibanan mga igsoon. Kay mga karnero man ta, no, nga kanhin nata sa turil pero pinaagi ni Kristo ipagawas ta gikan sa turil mga igsoon. No, mao ni siya ang agianan. Siya nga to ang paagi, no, mga kagawas ta sa turil. No, salamat sa Ginoo nga makadaig ta nga tuyo sa Ginoo nga makasabot gyud ta sa may tungod ining turil pag igsoon. Amen. What mga igsoon? 1:1. Nagtibaan ang turil sa kasuguan sa Judismo, sa reliyon sa kasuguan. No, sa mas mayong paggamit nini, nagtimaan ang turil sa kasuguan sa daang tugon. Apan sa kasagaran o ordinaryong paggamit, nagtimaan kini sa Judismo, sa reliyon sa kasuguan, sa sinugdan sa wala pa ang unang paragahan ni Kristo, dihatag sa Dios ang iyang kasuguan. No, sa katawhan sa Israel. Unsa may tuyo sa Dios sa paghatag sa kasuguan nila, naglaom ba siya nga tumanon nila kini? Wala kini, wala dili kana maoy tuyo niya. Ipadayag sa Galatia 3:26, ang tuyo sa Dios sa paghatag sa kasuguan. Ugaling sula pa mabot ang pagtuog, ipabatayan una ta ilalom sa kasuguan. Gibilanggo alang unya sa pagtuo nga gipadayag sa busa na himong mag-aagak nato ang kasuguan ngadto ni Kristo. Aron matarungon ta gumikan sa pagtuo. Unya kay niabot naman ang pagtuo, wala na ta mailalom sa mag-aagak kay mga anak man mong tanan sa Dios. Pinagi sa pagtuo diha ni Kristo. Amen. So wala pa maabot ang pagtuo diha ni Kristo, gipatunan ta diha sa kasuguan. Sa ato pa gibutang ta sa turil sama sa mga karnero. Ang rigong pulong nga gihubad sa ug gibutang nagpasabot og gitanggong, no? So wala pa maabot ang pagtuo. Sa ato pa wala pa moabot si Kristo. Gitanggong diha sa kasuguan ang piniling katawan sa Dios. Gisiradan sila diha sa kasuguan. Espesyal nga pulong sa Griego ang gisiradan nga nagpasabot og ipabatayan sa espesyal nga giatiman diha sa batunanan. Sa mapananglit kung mamatay ang mga ginikanan sa usa ka pamilya, pabandayan tingali ang mga anak sa ilang iyaan o yuan. Sa ato pa ipatiman nila ang salaing tao. Nagpakita kini nga giunsa pag butang ang piniling katawan sa Dios diha sa kasuguan. So wala ta maabot ang pagtuo diha ni Kristo, gibantayan ta sa kasuguan. Ang katawan sa Dios ngadto sa pagtuo. Nga mas mayong hubaron og ang maandam ngadto sa pagtuo. Ningon ang Galatia 3:24, nga mahinahimong mag-aagak nato ang kasuguan ngadto ni Kristo. Sapagkat tinuod dili husto kayo ang paghubad sa kining sa King James Version. Sa Grigong teksto nagpasabot kini sa ulipo nato sa ang kasuguan na magatod nato sa atong magtutudlo na si Kristo. Sa karaang panahon, uyugan sa usa ka binansayng ulipon ang mga anak sa datong mga pamilyang Hudyo ngadto sa ilang magtutudlo. Maingon man sab, nagsilbing ulipon ang kasuguan
ug maghatod nato ang ni Kristo mga igsoon. No, mao ni nga salamat sa mga igsoon nga kita nato dinhi nga nang timanay ang turil sa kasuguan, sa judismo o sa reliyon sa kasuguan. No, pero wala ginato dili ta mo munaway po sa kasuguan. No, kay ang kasuguan di ay mao ni mag-agak, no? Mag-agak nato ngadto sa pagtuo nato mga igsoon. Kay wala ta maka ila kasuguan, dili ta kabalo unsay sugo. No, mao ni nga mag-agak lang gyud ang kasuguan dinhi nato mga igsoon. No nga mao ni nga salamat sa Ginoo nga gipahinumduman ta nga kanhi nata sa kasuguan, nata sa turil, no nya nata gi usod siya gi konta, gitanggong, no? Pero salamat sa Ginoo nga natay Ginoo nga agianan, no nga para makagawas pud ta diha sa kasuguan mga igsoon. Makadayeg ta nga gipahinumduman ta nga kun ato ning basahon, murag lisod-lisod pud sabton. No, pero kung sige na ito basa, masabtan na ito ang tuyo sa Ginoo mga igsoon. No, nga ang Dios nagbutang yun, siya nga sa ito pa gibutang ta sa turil sama sa mga karniro. Mo ni nga urang ta karniro ta nga nasa turil pero gipahigawas kita sa ni Kristo mga igsoon. Amen. Taas-taas man gining mga kuan ni. Ako ding basahan ta mga igsoon. Taas-taas man gining kuan na. Simatay padayon. Amen. No, sa wala pa madala ni kang Kristo sa magtutudlo yatiman ta sa ulipon sa kasuguan. Gigamit sa Dios amahan ang kasuguan. Ingog ulipon sa ug ngamutiman ug muhatod nato ni Kristo. Sa wala pa maabot si Kristo nata sa kamot sa kasuguan. Nga mo'y nagbantay nato. Ang kasuguan mo'y nangako sa pagatiman o pagpadalipod sa piniling katawan sa Dios. Ug sa kapulihay nagdala gid nila kang Kristo. Sa nadalanan Kristo, gimatarong ta. Amen. Kaniabot naman ang pagtuo sa ato pa, kaniabot naman si Kristo. Wala na ta magbantay sa ulipon. Amen. Amen. Lord Jesus. No, mauning sa wala pa ta madala kang Kristo. Sa magtutudlo yatiman ta sa ulipon sa kasuguan mga igsoon. Nung kita nato nga napata ulipon man ta sa kasuguan. Apan kunana nato si Kristo, nahigawas na ta sa kasuguan mga igsoon. Dahil ito pa sa mga igsoon, nakasabot, natakaroon kung unsa ang turil. So wala pa maabot si Kristo, gipabantayan sa Diyos sa kasuguan, ang pinili niyang katawan. Ang kasuguan mao ang turil. Sama pananglit kung nabisita ta, aso na ransuhanan, makita nimo nga kalabanan sa panahon dili magpuyo sa turil ang mga karniro. Dakong bahin sa tuig adto sa sipsipanan, magpuyo ang mga karniro. Ang sipsipanan may permanenteng puyanan nila. Apan temporaryong puyanan ra ang turil. Ibutang lang sa ang mga karniro sa turil kung dili andam ang sipsipanan. Temporaryong igamit ang turil sa pagbaton sa pagpanalipod sa mga karniro. Sa dili pa andam ang sipsipanan. Nagpita kini nga sa si Kristo ang sipsipanan, ang permanenteng puyanan sa mga anak sa Ginoo. Apan sa wala pa maabot si Kristo, giandam sa Dios ang kasuguan ingog turil nga temporaryong batunanan o gitanggungan sa pinili niyang katawan. Amen. Tibason ba magison? Apan sa pag-abot sa Ginoo, gigamit sa Juanong reliyon ang kasuguan sa pagporma sa judismo. Nahimo ang turil o ang judismo sa wala pa yuha sa Ginoo ang buta. Usa siya sa mga karnirong gitanggong sa judismo. Nangginginan siya sa sinaguga sa pagkatinuod ipalugwa siya sa judismo. Busa gipagulat niya sa turil. Diadto usa siya sa mga karnirong naa sa turil. Karon gihingindan siya sa turil sa judismo. Amen. Salamat sa Ginoo. No nga ang kasuguan ay mao day ang turil. No mao nga salamat sa Ginoo nga siya ibutang gyud ang mga karniro sa turil kung dili pa andam ang sipsipanan. No mo nga gipreserba na ita. Gipreserba ta sa turil. Kunya kung andam ng sipsipanan, mao na ipahigawas sa tabang igsoon. Siya nagpakita kini nga si Kristo ang sipsipanan. No mo nga musipsip gyud ta mga igsoon. No nga si Kristo gyud ang tinuod natong sipsipanan. Ano si kadang padagatigom kini pagpahimulos. Pagsipsip ni kang Kristo. Pagsipsip ni diya sa Ginoo. Aron ta makakaon. Dili lang espirituhan ang pagkaon ni mga igsoon. No nga magkaon ni sa atong espiritu.
no nga salamat nga dula tayo tinuod nga sipsibanan. Mao si Kristo mismo sa iyang kagalingon mga igsoon. Amen. Dos, yung anak natin mga igsoon, kay tas-tas kini oh. Amen. Nagtiman sa piniling katawan sa Diyos ang mga karnero. Piniling katawan sa Diyos ang mga karnero. Sa nilabay eternidad sa pagkitang daan sa Diyos, ipili niya ang iyang katawan. Sa panahon sa walang pamugot si Kristo, ipabatunan sa Diyos sa kasuguan ang pinili niyang katawan. Bukod na si Kristo, gusto siya na magulat na ang tanan niyang katawan sa pagbaton sa kasuguan. Ang butang ang inginlan sa sinagugas, studyo o niadto ni Ginoong Hesus, kung saman sa piniling katawan sa Diyos. Ibatunan niya ang kasuguan apang gikuha niya ikan ini o gidala ngadto sa Ginoo mismo. Mao ni nga salamat sa Ginoo nga si Ginoong Hesus gyud. No nga gidala gyud ang piniling katawan niya diya sa Ginoo mga igsoon. Wala niya gipabilin diya sa kasuguan, wala niya gipabilin diya sa turil. Kunili yanong gipabatunan, siya gipabatunan sa Dios ang kasuguan ang pinili niyang katawan. Sinabuto si Kristo gusto siya nga mugula ang tanan. No, mugula ang tanan niyang katawan ug giputunan sa kasuguan. No, mao ni nga mugula ta sa kasuguan. Tungod kay gipagula man ta ni Kristo. Gipagula man ta sa Ginoo. Anong dineta mo tagad sa dineta mo kuan sa kasuguan. O dili dito na sa pagtuo nato sa Ginoo mga igsoon. Pagtuo nato basihan no nga makapahimulos ta sa Dios mga igsoon. Amen. Number 3. Timaan ang pultahan ni Kristo nga kasudlan o kagulaan. Ya, unsa may gipasabot sa pag-ingon nga si Kristo ang pultahan. Nagununa ang kadaghanan sa mga Kristohanon nga ang pultahan para makasulod ang mga tao sa langit. Basin na pa sa gyapon kining punaw-naas sa pila kaninyo nga nagbasa ning mensahiya. Apan ang pultahan dinhi dili man para makasulod mo sa langit, ay makapasulod og kagula man kini sa mga tao. Kung pultahan pa ngadto sa langit, anong makagula man ang mga tao niini? Dili pultahan ngadto sa langit kini pultahan na. Ang Ginoo mao pultahan sa turil ang mga karnero. Sa sinugdan ang turil mao ang kasuguan. Ang Ginoo mao pultahan ngadto sa kasuguan. Dili lang pultahan ngadto sa kasuguan ang Ginoo. Siya sa ang pultahan nga kagian sa mga tao para makagula sila sa kasuguan. Ningon ang bersikulo 9, ako ang pultahan. Kung dunay musulod pinagi nako, maluwas siya. Kung musulod ug magawas, makakaplag og sipsibanan. Si Kristo ang pultahan. Dili lang aron mabatayan sa kasuguan ang mga pinili sa Dios. Sama ni Moises, David, Isaias, Jeremias, uban pa. Sa panahon sa nangtugon, sa wala pa mabot si Kristo, kung dili aron sa makagula ang piniling katawhan sa Dios. Sama ni Pedro, Santiago, Juan ug Pablo sa turil sa kasuguan sa niabot na si Kristo. Busag ipakita sa Ginoo na siya ang pultahan dili lang aron makasulod ang piniling katawan sa Dios, kundi dili aron makagula sab sila. Katong nanulod sa kasuguan mao ang mga taong sama ni Moises, ang mga salmista ug mga propeta. Si Kristo ang kasuguan, ang pultahan aron makasulod kining mga tawanan sa turil sa kasuguan. Sa ato pa ni nanulod sila sa turil pinagi ni Kristo ug alang ni Kristo. Kung matunan nato kining hunana sa pagbasa nato sa sulat ni Moises, sa mga salmista ug sa mga propeta, mamungan nato ang nanulod sila sa kasuguan sa Dios pinagi ni Kristo. Si Kristo ang entrada nila sa kasuguan. Amen. Kita nato nga ang Ginoo yun mga iputan sa turil sa mga kadero mga igsoon. Sa sinugdan ang turil mao ang kasuguan. No mao ni nga ang mao ni ang turil mao yun ni ang kasuguan. Ang Ginoo mao ipultahan ngadto sa kasuguan. No sa laing bahin siya kagawasan, siya pod ang pultahan. Pero siya pod ang kagulaan. Unay siya ang sundunan pero siya pod ang kagulaan. Unay lain mga igsoon. No mga dili lang pultahan ngadto sa kasuguan ang Ginoo. Siya sab ang pultahan nga kagian sa mga tao. No para makagula sila sa kasuguan. No salamat sa Ginoo nga natay Kristo. Nga mao ang ato ang pultahan sa kasuguan pero mapoy atong agianan nga makagawas ta sa kasuguan mga igsoon. Wala na ta nagagad sa kasuguan kun dili pinagis pagtuo ni Kristo. No nga mayang nga atong Dios mga igsoon. No salamat nga natin siya ang pultahan. Ngayon siya sa verse 9, ako ang pultahan, kung dunay musulod pinagi nako,
maluwas siya og musulod og makagawas og makakaplag og sipsibanan. Praise the Lord. No, mao ni nga kinahanglan gyud ta nga nalang gyud ta ni Kristo kay siya man ang pultahan. No, ana tay laing pultahan kay mangita pa ta kalibutan og laing pultahan, lahi dito masang pultahanan. Mao ni kung si Kristo ra nga ato ang sination, atong paymuslan, atong i-enjoy atong kinabuhi, no, nga ang Ginoo nga atong malangkubon sa tanan, mao ni mahigawas gyud ta sa tanang pagka dili Kristo mga igsoon, dili pagkabatarong. Kaya tanang butang nga dili ni Kristo mahimo natong Dios. No, mao ni nga si Kristo gyud makagulat ta gikan gyud sa kasubuan sa kalibutan mga igsoon. Amen. Tuig padayon mga igsoon. Sa panahon nga niabot si Ginoong Hesus, Daghang paghihapon kaayo mo tao nga naa sa turil. Apan sa niabot na si Jesus dili na gusto ang Dios ay pabilin pa ang pinili niyang katawhan diha sa turil sa kasubuan. Gusto sa Dios nga mugulat sila sa kasubuan ug muadto ni Kristo. Busa niya ng panahon na dili na pultahan si Kristo para makasulod ang piniling katawhan sa Dios sa turil. Siya hinuon ang pultahan para makagula katong naa sa turil. Usa sa mga nigula sa turil ang buta. Kaniadto nanulod sa kasubuan pinagi ni Kristo ang tanang sulong ipadala sa Dios. Apan bisan niabot na si Kristo puno paghihapon ang turil sa mga kanirong natanggong ini. Unsa may angay nilang buhaton? Mubulagyon sila sa turil agi ni Kristo. Sa panahon sa daang tugon, ipasulod sa Dios sa turil sa kasubuan agi ni Kristo ang daghang sulugon niya. Karon sa panahon sa bagong tugon, tuyo sa Dios nga pagulaon ang iyang katawhan sa kasubuan agi ni Kristo nga pultahan. Karon nagtubo nga nagsabot na mo nga ang turil mao ang kasubuan sa daang tugon. Nagigamit sa mga Hudyo aron magporma sa reliyon sa Judismo. Yan ang himong turil ang Judismo nga tanggungan sa tanang piniling katawan sa Dios. Sige do. Karon niabot si Kristo o handa sa pagsisimula. Usa dili lang kinahanglan nga mapatunan pa sa kasubuan ang mga kanino. Pagulaon gyud sila sa turil sa kasubuan. Kapaygulos sila sa tanang kanato sa sisibanan. Amen. Mali nga ang bisan niabot na si Kristo. Yung isa nga bisan niabot na si Kristo, puno gihapon sila. Puno gihapon, no? Puno gihapon ang turil sa mga karnirong natanggong niini. Na makita nato nga bisan pag niabot na si Kristo, pero usay matanggong gihapon sa turil. O sa turil, katong nakagapos nato. Oh, bisan kung say nakagapos nato, kay di na ta katigom. Di na ta ka enjoy sa Ginoo. Kung nanat paghihapon sa turil, bisan pag nanata ni Kristo, bisan pag magtotoo na ta. No, mo ni dagang mga tuturon nga mao gyapon. No, nagapos gyapon. Nga mo ni nga kinahanglan gyud ipahigawas kita sa Ginoo yaning dapita mga igsoon. No, bisan pag dili pa man padulahi. No, nga mahigawas na nini. No, mao ni nga salamat sa Ginoo nga dadon kita niya sa sipsibanan. No, nga mao gyud ang si Kristo mismo mga igsoon. Siya nga unya nahimong turil ang Judismo nga gitanggungan sa tanang piniling katawan sa Ginoo. Mao ni nga imampo kita nga dili ta matanggong. No, kay daghan yung natanggong ning mga piniling katawan sa Dios. No, sa turil mga igsoon. Kinahanglan kita makagula ini tungod kay ang Dios may ato ang kagulaan mga igsoon. No, amen. Sa tuplayon basa mga igsoon. Sa ligpit asoy si Kristo nga pultahan mao ang entrada o balaanan sa turil. Una nanulod ang mga balaan sa daang tugon sa turil nga mao ang sa kasubuan. Agi ni Kristo nga pultahan. Mula karon aron kasubuan ang mga kaututo sa bagong tugon, agi ni Kristo nga mao ra nga pultahan. Sunod gigamit sa Dios ang turil sa kasubuan ingong ulipon nga magubantay ug magtiman sa iyang mga anak. Gigamit kini kaniadto sa pagdala kanila ngadto ni Kristo mismo nga mao ang magtutudlo. Sa gipadala na sila ngadto sa magtutudlo, dili na sila magpabilin pa sa mga ugakot sa ulipon. Ibalanggo sa turil sa kasubuan nga nahimong Judismo ang tanang piniling katawan niya. Apan si Kristo ang pultahan nga kagiyan sa mga magtuto sa bagong tugon.
para makagula sila sa Judismo ug moadto niya sa sipsibanan. Labot pa ang Ginoo sab ang magbalantay. Dili lang siya pultahan sa turil, kundi magbalantay sab. Yani siya aron mananawag sa iyang katawhan nga mugula sa turil ug makaila sa iingog iyang mga kaniro. Siya unang nigula sa turil nga mao ang kasuguan. Naglakaw siya karon una sa iyang mga kaniro. Sa kapuli ay musunod tanan niya. Nigula sa Judismo si Pedro, Santiago o si Juan. Bisan si Pablo nigula sa Judismo. Sunod ni Ginoong Hesus pagula sa Junanong turil ang tanang Hudyo o nga nituo diya mga igsoon. Mao na nga gipahigwas Ginoo. Nga siya tingin labot pa ang Ginoo mao ang magbalantay nato mga igsoon. No magbalantay. Isa dili lang siya pultahan sa turil kundi magbalantay sab. Amen. Wala ba ta malipay mga igsoon nga ang itong Ginoo magbalantay? Kabalo na siya kay magbalantay na siya. Kabalo siya unsa atong pagkinabuhi. Unsa atong gawi, unsa atong kahimtang, unsa atong pagbati. No, magbalantay man Ginoo. Nasayod jud ta, nasayod siya unsa atong panginahanglan mga igsoon. Mao na makadaig ta nga namulong ang Ginoo pag-usab nato nga kinahanglan tam kay siya man ang una ni gula sa turil. Gusto niya mugula pod ang iyang mga katawhan mga igsoon. No, tamo ni nga nag-iskur gipino-pino ginigmayo diri no. Nga kuno to sa hudon ginato di masabtan na ginato mga igsoon. Atong ipadayon. Usa sa mga nigula sa Judismo ang buta. Ikinahanglan siya sa sinaguga sa Judismo. Ikinahanglan siya niadtong turila tungod ni Hesus nga buhi. Tungod niya na gigamit sa Ginoo ang higayon nga mamulong ning sambingaya. Gipabalo sa Ginoo ang mga Hudyo nga usa lang ka turil ang ilang reliyon. Gipabalo niya nga andam na karon ang sipsibanan. Ug dili na kinahanglan mga magpabilin pa ang mga karnero sa turil nila. Panahon karon Nga manggula ang mga karnero sa turil o magpahimulos sa kadato sa sipsibanan. Ang taong ginginlan sa mga Hudyo sa ilang sinaguga makapahimulos na karon sa Ginoo nga sipsibanan. Ang Ginoo mao ang unang pultahan. Unya ang magbalantay o sa katapusan ng sipsibanan. Ipagula sa magbalantay ang mga tanang karnero sa turil agi niya mismo nga pultahan o gidala nato niya mismo nga sipsibanan. Siya ang magbalantay nga nagpagula sa mga karnero sa turil. Siya ang pultahan giagian sa mga karnero pagula. O siya ang sipsibanan gidadaan sa mga karnero. Pagula lang niya ang mga karnero sa Judismo o niya ngadto niya o alang niya siya ang tanan o bulaanan o magbalantay o sipsibanan. No mao ni nga salamat sa Ginoo. Na ang Ginoo mao ang unang pultahan. Unya magbalantay sab o sa katapusan ang sipsibanan. Amen. No kumpleto kayo ang Ginoo mga igsoon. No kumpleto kayo sa atong gikinahanglan. No nga siya ang magbalantay, siya ang pultahan, siya ang sipsibanan. Amen. O nang ipinumduman ta nga asa pa man tamad to. No kay siya man ang pultahan, siya po'y agyanan, siya po'y sipsibanan. Asa pa man ay tamad to, asa pa mo sipsip. Di mo kasipsip o langit nung pagsipsip o natas kalibutan. Kunili maorog si Kristo mismo mga igsoon. Tuyo sa Ginoo nga ang iyang mga karnero ipagawas gyud diha gikan sa turil. Nga mao ang kasuguan mga igsoon. Ang relihiyon. Mao ni tuyo sa Ginoo nga namulong siya nato karon nga pagulaon gyud niya ang iyang piniling katawhan, ang iyang mga magtotoo. Gikan gyud sa reliyon o sa turil mga igsoon. Salamat nga nagidilata sa iglesia. Nga mao ang atong tinuod nga sipsibanan mga igsoon. No mao ni nga salamat sa Dios ng pagpamulong. No nga na siya sa atong kaliwala mga igsoon. Amen. Ipadayon sa atong igsoon. Amen.